Gipalambo sa grupo sa mga beekeeper ang pag-atiman og mga stingless bee tungod kay gawa sa ma-harvest nga honey makuha usab gikan sa mga buyog ang food security. Sayran ta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Kini ang mini forest sa Barangay Bato sa Dakbayan sa Toledo nga nahimong food basket sa nagkadaiyang mga buyog o bees. Sa mga buwak sa nagkadaiyang tanom, maniba sa nektar ang mga buyog nga ilang dadon sa ilang beehive. Gipanag-iya ang dapit sa usa ka bee enthusiast nga si Bernice Ocampo nga gisuportahan usab sa sama niya mga beekeepers. Unang ipakita nila ang beehive diin adunay libuan ka mga buyog nga gitawag nila og ligwan ang nagtrabaho alang sa ilang queen bee. Tilawan na to. Pollen. That's the pollen we just harvested. Tamis? Sarap. Yeah, because they forage, depends also what they forage on. Diba? So this will sustain you for the next many hours. Really? Yes. Ang pollen, naman siya ay almost 96 ka-elements, no? Complete siya sa vitamins, minerals, enzyme, zero iyang calories. Gikuha usab ang natigom nga dugos gikan sa mga frames nga gibutang sa beehive. Ay, hindi yung bee. Yung honey. Also, ni honey? Taste that now. Yes. Wow. That's taste that. Fresh honey. Fresh honey. Oh. Wow. Siyempre, ang natigom nga mga wax with honey ilang gipuga o giproseso hangtod na extract ang dugos. Kung nahingangham mo sa mga ligwan, mas mahingangham mo sa stingless bee. Ang gitawag nato og cute nga hilabihan ka cute o gagmay apan nakaproduce og pollen og propolis og honey. Gamit ang inasimbol nga kawayan isip beehive, dito nagtapok ang mga cute og syempre ang ilang dugos nga talagsaon ang kalami. Mas mahal usab kini ug matod nila dakog matabang sa panglawas sa mga tao kay matud pa adunay natural antibiotic. The thing that's dripping is honey. Woo! Yes. Okay. Sour, tangy. Sour, but so good. Matod sa mga bee lovers nga tipik lang kini sa end goal nila nga ngayang masayran sa papil sa mga buyog nga dili lang kutob sa honey ug pollen harvest kun dili maghatag usab og food security sa mga tao. Nakita gyud nako nga the importance of bees for the production of food. Sa sunod buwan, gikinakdang magtigom sa Sugbo ang mga beekeepers nga naglangkob sa Beekeepers Network Philippines Foundation. We're expecting mga 200 beekeepers nationwide, including researchers, academicians, hobbyists, entrepreneurs that will be attending also the conference. Gihimugatan sa mga beekeepers dili lang kay gusto kundi pasyon yun ang gikinahanglan aron mulambo og mulampos din mulungtad sa pagatiman sa mga buyog nga katambayayong sa mga tao sa pagsiguro sa pagkaon. It is the most fascinating thing. As we always say, no bees, no food. Because of the pollination, no? And food security, its importance to the environment, biodiversity. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.